Patay ang usa ka 65 anyos nga iyan, human gipuspusan sa 23 anyos niyang pag-umangkon. Nakita na lang nga gaubo sa baybayon nga wa nay kinabuhi ang biktimang si Mirna, dalaga, residente sa Purok 1, Barangay Tubigag Manok, lungsod sa Asturias. Aduna kini pinuspusan sa iyang tangkugo, ulo ug bukton. Mitahan sa kapulisan ang sospek nga si Carlos, 23 anyos, construction worker ug pag-umangkon sa biktima. Sa pakisusi sa PNP, nakasab-an sa biktima ang sospek kay gipasangin lang nangawat og bus sa baybayon diha sa Tugkaran Rasab sa panimay sa biktima. Tungod sa kalagot, may kuha ang sospek og tubong puthaw nga mo'y gigamit pagbunal-bunal niya sa biktima hangtod nga nakabsan kini sa kinabuhi. Giangkon sa suspitsado ang salaod ug nipasabot nga nahimo niya ang krimen kay nawad-an siya sa iyang saktong panghuna-huna, human gaaway ug gibuwagan siya sa iyang kapuyo. Kasong murder ang gipasaka batok sa suspitsado. Nakitaan siya, napalgan siya sa kuan, nakitaan siya na iyang iyaan. Pero yung iyaan na siya idea na sa una nangawat siya, iamaman lang na iyang iyaan daw kay iya mao lagi ikuan man niya pagumangkon. So karon pagkita niya yaw-yawan siya ngayon, naburyong na siya, hubog siya. Naburyong siya, mutuya daw nabuhat ang krimen as per sa iyahan.